Good morning sa tanan para sa tong weather forecast karong adlaw adlawng Sabado. Base kini sa report gikan sa Pag-asa ug nakabase usab kini sa atong regional forecast. Ang Dinagat Island ug Surigao del Norte makasinati og madag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan ug panugdog kilat tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone. Posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta tungod sa katag-katag nga hinay ngadto sa kasarangan ngadto sa usahay kusog nga ulan. Ang ubang dapit sa Mindanao makasinati og panagsang pagpanag-um ngadto sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga pag-ulan o panugdog kilat tungod usab sa ITCZ. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin gikan sa habagatang kasadpan ngadto sa amihanang kasadpan nga adunay hinay ngadto sa kasarangan nga pagbalod sa kadagatan. Karong adlaw dinhi sa Tangub City gipaabot nga mag-ulan og madag-umon. Uban sa usa ka taas nga posibilidad ang gaan nga pag-ulan gipaabot alang sa karon. Ang pinakataas nga gitagna nga temperatura mao ang tropical nga 30 degrees Celsius. Samtang ang kinaubsan nga temperatura kay kasarangang init nga 23 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganang alas 5:29 sa buntag ug mosalop kini alas 6:05 sa gabii. Ang kahayag sa adlaw mulungtad alang sa 12 oras ug 36 minutos. Alang sa itong mga kaigsuunan nga nag-atang sa itong kadagatan, unang taob kaganang alas 3:43 sa kadlawon. Unang hunas kaganang nakalabayang alas 6:29 sa buntag. Ikaduhang pagtaob unya sa 1:36 sa hapon. Ug ang ikaduhang paghunas unya sa alas 9:35 sa gabii. Lakat sa itong panahon alang sa Yanong Balita, Untoy Restillador, una ang Ginoo.